Nadugangan pa ang mga pangalan sa resibo sa gikwestyong confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Ato sa ika-11 impeachment trial kagahapon, gawa sa kontrobersyal nga pangalan nga Mary Grace Piatos, migawasab ang mga musunod nga mga pangalan human nga giablihan sa prosekusyon ng mga dokumentong dunay unod diini ang 15 ka mga kahon nga ilang gidala nga giingong ebidensya sa sayop nga paggamit sa confidential funds. Pipila sa mga migawas nga pangalan gawas si Mary Grace Piatos, mao sila Renan Piatos, Nova Santos, Miko Harina, Janice Marie Revilla, Patty Ting, Andelim, Alejandro Piquita, Fiona Biong, Sesfronio Balsac o Gabriel Bisaya. Samtang giklaro ni Defense Counsel Attorney Michael Powa nga ang iyang pag-object sa nahimong komedya ni House Prosecutor Attorney Lorna Kapunan sa pangalang Andelim tungod kinahatagan matud pa kini og kolor. Atuloy kini sa pagpresentar usab og pag-examine ni Attorney Kapunan sa acknowledgement receipt nga gituohang nahimong benepisyaryo sa giingong confidential funds sa OVP. Ato maminaw pamahayag ni Attorney Michael Powa. Kami kasi ang dating sa akin is bibigyan ng kulay. Of course, no offense meant to Attorney Kapunan. I'm just doing my job as counsel. So I found the question to be objectionable. If you noticed, medyo malimit lang naman yung pag-o-object ko kanina. Maraming bagay na sa tingin ko hindi na dapat objectan. Nasayrang didepensa sab si Kapunan nga gibasa lamang niini ang nasangpit nga pangalan kung paunsa kini nahisulat.